Yo, yo! Sugod na taani, kinigikan kang Rocky, editing artist. Walay kahadlok, walay pagduha-duha, sulay ang tanan, sabta ang bag-o. Ayaw pagmabilin, dalira ang internet nagbago. Let's go! Ayaw kahadlok, sulay bisan unsang butang. Hey! Hey! Adlay ang bagong kahibalo, ayaw pagkupot sa daan. Bisan ang gagmayng bata nagtungha sa eskwelahan, nagkat-on og ABC ug maayong batasan. Komedya! Usahay gani mas maayo pa sila musulti kaysa nato nga dako na. Usahay makalimot na lang tabisan unsay na ang petsa karon. Ang kalibutan paspas na internet nag-usab kanunay. Ayaw pagpabilin sa daan, ayaw pagpabilin sa luyo. Ang teknolohiya pudagan dili kini magpaabot. Kon dili ka mo sunod, maglibog ka unya sa tanan. Komedya! Sama sa akong lola nga mag-ingon, ngano walay bisikining telepono nimo. Unsaon man pagtawag niyan, sulai